Ganiya kami karon no, nagahimo og kalungsad og protesta alang sa ikasinto kwatro nga anibersaryo o kausulugan sa pangkalibutanong adlaw sa kababayanan. Tungod kay ang kababayanan una kini nga nalambigit sa kalisod sa panimalay o labaw sa tanan sa kalisod sa kalisod sa gihatag nga balaod ni Pinoy alang sa katawhan sa katawhan sa Pilipinas. Ani kami karon isip nakipaglambigit. Nakipaglambigit kami sa hukom sa mga mag-uuma, sa mga taga-urban poor, gikan sa kabukiran, ilabi na ang pagdugtong sa isyong ato sa batakang panginahanglan sa kababayanan. Kami sa Tagum City nagasuporta o nagapanawagan pud sa sa hustisya sa mas paspas pud na pagdemand no sa ato ang gobyerno karon para sa mas dugang na trabaho o kanang pagundang sa diskriminasyon sa mga kababayanan. Kabahin kahimtang sa Tagum aduna kini dakong kalisdanan labi na ang kinabuhi sa kababayanan diha nga nagapuyo sa urban poor no? Ang urban poor karon diri sa Tagum kanunay siyang hulga sa mga pagdemolis no pagdemolis sa puno pag-ingon nila nga kalambuan sa Tagum. So usa kini ka dako namo nga problema dire sa kabahin sa kababayanan nga nagalihok dire o nagapamuyo dire sa Tagum. Usab amo kini nga ipanawagan nga palagputon no palagputon si Pinoy tungod kay ang iyang mga balaod ang iyang mga labi na karon nga aduna siya ay bag-o nga pakulo kini charter change no kini charter change. Samyud kami nga mga kababayanan una kami ang maapektuhan ni tungod kay ang ilahat ang iyaha kinigunod nini isip lang sa pagpanag-iya o sintong pagpanag-iya sa mga langyaw dinhi sa mga negosyo o sa pagtawtaw sa mga bahandi sa Pilipinas. Atong inungduman ingon pa niya kino wadaon ang mga private army sa mga dagkong kumpanya kay mo hinungdan sa patay. Pero, unsa di buhat niya kino? O mangita mo kasayunan, datos sa nagkalain-laing munisipyo, kinahinsay na sa Kumbal Province, kaya diha ang nanganagkong mina nga ilang dipang hambog sa laing nasod. Sa nakita na mo din sa Tagum City, nagagrabi ang ano, prostitusyon, no, unsa ang puntingan ni karon daghan og mga establishmento no apan walay mga trabahong disente ang mga kababayenan labi na pud sa mga kaisudyantihan nato dinha sa mga eskwelahan sa universities nato no naay mga budget cut issues no na kabahin dinha ang mga kababayenan bilanggo sa tahan at siniinang lakas kinubli sa sumpa ng lipo ng marahas tinuring na marupok at walang kakayahan harapin ang unos ng buhay ginawang palamuti ng mapagsamantala tangal at pagkatao'y niyurakan nila laruan kang itinuring ikaw na nagluwal nagbibigay ng buhay tayo na mga kasama magsuri palayain ang kaisipan ngayon na ang panahon ng pagbabalik o as pagsulong ng kababaihan di lubos ang kalayaan kung di ka malaya kapos ang kasaysayan kung di ka kasama babae o oh babae bahagi ka ng tagumpay bagon si no si Pangulong Ninoy Aquino sa nagkagabing krisis diri sa nasud Pilipinas no kay tungod sa giingon niya no daghan kay siya kanang papugi na ginaingon sa mass media nato na nagataas ang gross domestic product tapos sa kabaligtaran nagadaghan pud ang mga walay trabaho no ang impunity nagagrabe
ang nagataas po ang bilang sa mga pagpamatay din sa nasod Pilipinas. Sa among giingon nga ang kababayan andere sa Tagum City o sa Compostela Valley Province uban sa taga Davao del Norte ngaming baro gayud kami nga palagputon si Pinoy sa iya karong gibaro iya karong gilingkuran. Siya di padili siya dapat ang ayan mamahimong presidente tungod kay siya wala siya nahimo nga kaayuhan sa katawan ilabi na ang kababayan. Palagputon si Pinoy o among gipangandoy ng tanang balaod nga iyang gipataw nga antay katawan mamahimo usab kana nga iya mamahimo kana nga ipapahawa og mamahimong iskrap tanan uban sa pagkanaog ni Pinoy. Ang tao, ang bayan!